Hello, padung na may baby ninja sa clinic. Nang hamig sa kadanan sa ante ni Undoy. Lola na langhid si Jang Lola, wa ko kalibutan na ni Jara may langhid. Tingara man ko nga kanay magigamit. Kariyot ra bitaw. Langhid man si Jang Lola. Aga ko kay bisag asa basta nay masakdan. Gaban pa na magijang manghud nga beres. Ari sana mas bibilin sa gibutang kay pamadaag gijang sakdanan. Kung may kaulit family house dyan na busy pa po adjustments padaghan. Let's go! Excited na si Baby Ninja makakita ni Duki. Duha sila ron. Duha tay appointment ron. Appointment sa ang ubi of dyan po nang tubig sa kuha ni Baby. Doktor sa ijahang PDA man ni Baby. So amo ang biyahe din makakay mga 20 to 30 minutes dali raman kay may traffic di man pareha ato pero hinihinay rami kay haram magikugas si Baby Ninja kay wa pa lagi madaag car seat to apas family mga house. Mga sunod adlaw pa tunay pakuha ni Undoy kay busy pa pud si Dari ha pa pung sugo-sugoon kay di pa ko makalihok-lihok ug basta-basta akura labi nagnay mga arasahonon. So excited nako kaadto magkita sa pedya ni Ninja si Doc Bon kay mga tanatagan sanay mga kalagayan karon ni Ninja. Mayngan sila ngano kuno Ninja ang itawag ni Baby kay hingan lang ko ni sa Baby Ninja bisag wa pa ni si Jana tao wa pa ni si Jana himo wa pa gid ni Jana mo lagi na ananingan nga Baby Ninja kay Ninja Turtle maming duha Undoy mo na si nga Baby Ninja pero dalton na gidahang nickname. Abot na mi sa Lima Grace. Manaog na mi. Arang kabuutan ka ni manghud ni Undoy kay jagad kong giubanan bisag bugat ng pag-ijahang tisan kay tali anak na pud na maglisod balay ko glik-glik kay grabe sakita pagkajug ang tahi. Diba, bisag nakapanganak na ko di agyapon ko sa Lima Grace padung kay naaman dari po'y pidya. Na po dari internal medicine so naratanan. Susunod ug maburos na pod. Ari gyapon ta padung oy. Ning sadyo gud mig ari kay madyo man kitay maghuwat kay sakit huwat-huwaten na. Wow pud nang kitay huwat di ning sadyo gud may. So naka-post na ilang internist, ilang pediatrician, ilang obstetrician ug unsay mga schedule. Pwede ra mo diretso atos window, mangutana ka na nay nagbantay na ng baji, guwapa. Si Miss Lizelle. So kayo pa mas do kani sa malagi may lingkod-lingkod sa midari. May problema gatang Bibi Dalton kay gatugtog man lamang kay busog man kay aram ning didi ganina. Baby Ninja. Diyan na Miss Lima Grace, nagikabaguod na sa mga bakti ni dahil panawagit. Wa pa gani doktor, dahil nagpanawagit, ti ah. Kaguot ng mga buhok. Agkari ka nangita mo rin ng inahan. Kaya yaya naman nagtagda. Nabaylo naman eh. Nabaylo na. Laylay. Ganahan ang gising. Gising ba? Ganahan ang iglaki. Basta badge ganahan. Laki ang gutong yaya na ni. Ibe to laki tong yaya na ni. Agay si minahangan ka na. Ibe laki maging nana. Nana. Laki ang gusto. No, di ka na. Sakti. Ganahan lagi laki ng bito ko. Laki rin pala figure. Ita sa karon. Sorry Zia, ako ko'y mahatag. Mom. Cheers Zia. Cheers Zia. Mo yaya na yaya ni mo. Yaya mo na ni mo. Yaya. Ag ninja dari. Ang ninja nagtugtog ra kay gabi ara man ning mataha. Wa man ni Isa ka na disco kakambaha no. Kunis api. Sige na pini Iya ka na iya. Sa paapi. Dugo pa pud ka na nga basta tumian. Pala sang bodo. Pangang nagani. Zia. Smile. Kit man sa kama nakita sana. Halating kaon. This my just camera. Oh, cute. Cute. Ana kada kunan sa kamera. Ningaban si Tita Nurse na magida pagidahang bata kay pa-injikan man na og anti-flu. Kay hapit na bag flu season daari sa Pilipinas na isa-isa na lang tagprotekta na sa taang mga bakterya. Sa kay first time man lagi ni Bibi Dalton daari mag-fill up mi og patient form. Manghod gyapon undoy mahigi pa fill up kay maglisod man ko. Easy ka na. Anamon ra nindo. Oh. Schedule na pud sunod ka mo sa hituputan. So gisalang na agbatang gwapa ako na sunod. Adto ba mo kawindang dana kay arang kagwapo ra bag doktor. Artistahin ra ba ka adjog face ni atang Dr. Daris Alima. Murag na nibag upa ko ba kay karaarhin na kay gang pangitaan der kay ag OB man karon pidya na pud ta pero na pa ko appointment sa OB kay pa-check pa mirang tahi.
So gi-examine ra ni doktor na physical si Bibi Ninja. Ja kay timingan magigutom na si Bibi Ninja, diga cry na siya. Nagpakaw pang do. Di syempre to the rescue ginahan kay apasos una pod kay arong mahilam. Wa badyalayng buhat ning batang gamay matug mukaon malibang. Then giresitahan ra ni dok og vitamins. Ja nagparesita pug ko katong na antibiotic cream nga ipahid bitaw sa iya. Kaya nakasamad-samad malagay taw ning bata sa sige tusok-tusok sa hiplat na nang huso pagajud. Lanay nagbaba. Salamat, Dok. Siyempre, di madid mahaman agad ang adlaw, di tayo makapapicture sa doktor nga gwapo. Pa-picture me. Remembrance ba sa ato ang first check-up, tan pagkadjog dok, dara pag-ingnog dok, pa-picture me. Sagot ramang po siya. Basig matinga mo nga nung gachika-chika, may friend din si dok og si tita nurse, mo nang gachika-chika sila dan sa apil-apil man pugko kay bong marites lagi po. So, ready na may manguli daan ni. Kaya naan sa bangning bati, magahang pantog og kaison, ning kong manghi sa alamang ko, kay labog nanay si Ardare, kaya ato na pusak janan may manghi, asa na po ko manghi, ato na pus kalibunan, ning tagam na bukla nang manghi kalibunan, pirmi laman kita gatang kenut na ng manglabay motor. Sa pa di ay sa mga nangutana din sa mga schedule daring mga doktor daring alima Chris di mo na mausa-usag reply kay daghan jamo mo aha na laman mo pantuon sa ilang Facebook page Alima Grace Medical Clinic and Laboratory kami mag-message dito nila kay arong ma-reply dyan mugin sakto kay jag ako magjama-jama ara ba kurong panahon na kay wa pa ko na uli bangag pa nihang utok dito na naman mo dito. Thank you Tita Banban, manamig check ni Doc Bon. Hiniina sa tagtikang kay agad ng samad masyangit. Thank you. Ha? Okay na. Hello mga kagahi. Mata na ko mga kagahi. Ingan si Doc, okay ra si Ja. Uy, na may tugtog. Kini na lamang isang pagkayilo-yilo. Ibuad na lamang dyan si imit si Jag paniguro. Okay, erong muwa ko nun eh. Danad sa hay resita to mga vitamins. Salamat Doc Von. Bonjour maingon oy naanad jud ko. Nakalinggawas. Hupis na kong balik sa ubi. Ba. Kay masig mahapunan pastok na palis sa may mga bata na rin zahay mo lang magpanujo. Ang balik tayo ni Kawibis buhol. Tuok na ninja kay nabusog oy mata di ay. Brown rabak mata di ay ni. Diwat din ni Tita Nurse ni og ni Tio Undoy. Nga brown og mata sa kurit siguro no. Sa kurit siguro. Kurit no, kay brown lang po sila yung mga first ko ano ko, sila SB. Hi vlog, welcome to my vlog. Tanaw ng mata ni Ja, ban brown pod maparehas injo. Dito, daghan dyan nagkuan. Sabi ko, gikuan na ako, sakit ako, sakit. Grabe, sakit Zed. Ingay mo dyan, kalit raman iti pag high school. Overthinker tati. Ning kalit ra kuno pag high school. Di oh, buwan sa bali magikaon. Tutan off yung video. Ang cute oy. Going home na kami, darag bata di Darag bata di nga mag kusog mo suwagit. Namadlong pa, Mura ko kusog mo suwagit, kusog na madlong ni Dalton. Nag-background yung video Kuya Dwight. Kag-Zia sa badlong ko dyan, labo pong kusog mo suwagit, abot ang ting gawat, abot sa Don Emilio. Hindi mo sa majid ni Uy, saan man? Ikaw inahanda ni, ka na makapagang pagkadani. Hindi pa niyang anak talaga yung man. Eh, baka naman makapagang ka lang din na nga di walaok ka nang ginuma. Ginaan doon namin sa kikiba na. Bata, paano ka gini? Maju gani gijang yaya dani kay makapagang ko day. Uy, dito tuwad-tuwad ka na Wiki. First time gani sa ring isin nga ni kadakaon. Agsisila ba kay maju gani sila kay di mo kit-kit na ni. Na. Ako nagyaya na yun ako. Ako nagyaya ni mo na magbun na yun. Pili na. Nas ida man gani mamadlong og nay mo. Hibangan pa kami mo. Kiss daning bata. Mura dito tinuod inahan. Siya nagara-gara na kay naman gito lata. Nakompleto ni mo doy ang mga vitamins nga imong napalit. Sa? Kadto. Oh, tundok ba?